Doy, una doy. Oh, nara, ako na. Ako manggaling ng kot. Nara. Amo to, sako. Order. Video. Yo. Okay na. Okay na, wala mo namin. Asa lapidaan ni. Naibildo dia. But once I did. Ang kitong tarpaulin niya kuha no? Tarp? Gaw ang tarpaulin gaw na kuha na? Uy, nagkuha. Tarpaulin. Kami dahil kinana nila para mainit. Mainit mo. Lang sa pagwan lang to niya, ibutan lang sa diha sa paan dito sa wala pa paan. Okay lang dito. Kuya. Kuya. Lakso. Sayang. Lolo. Wala lolo. Kitawa niya. Ito ang tarpaulin mo. Tarpaulin. Makakontak na siya na may bawal lang.
Itong kuan ba? So, diya ko. Ito pang pinalitan. Lakaw ah. Tagmaling na tagmaling.